This is at last bone of my bone, flesh of my flesh. Now I'm not alone. God has provided a partner, someone to call my own. Now we are one. Now there can be blessings to share for you and for me. As men and woman together, we are a family. Every day we'll serve our God above as He shows the way. Unfailing love will display. As we have vowed, so may it be. Seasons of joy may we come to see. Oh, may we honor Jehovah, and may you always be my love. Ano mo na siya? Ano O katong pamakaling ko to, nagaling ko lang pa sa tubangan. Kung mga bisita na to diha, mga paryente o mga Ano na, pahit na. higala. Dili na malingkuranan sa tubangan, pwede na kay magsabot na taon niya bahin sa nakuha pagkaon. Maglingkod na lang ko tiktakos, no? Dili ba kay magduko-duko mo record. Sige, hawak mo. May pa mag O plastaran tag lingkod kaya atong i-welcome mo niya katong bagong kinasal, no? Ang welcome. Basta itong ilang mga witness o ilang mga ginikanan. Uman sa mga pag-welcome, magsabot na tayo kung saan na ito pagbuwas pagkaon. Ay nagambang ko din ay makalingkod ta.
Okay, maimbuntag sa tanan. Pwede ta manindog alang sa pagsugat sa atong bagong mga kinasal. Okay, ang unang mong pasok atong sugaton, mao ang witness. Si brother o sister Barrios. Ang sunod na itong makita na witness, mao si sister Lynn o si brother Jonathan Pital Corin. Mao pasok din. Sunod na itong makita mo paso, mao ang ginikanan sa groom. Si brother sister Napuikas. Sunod ang ginikanan sa bride. Si brother o sister Jonathan o si Dwayne. Kalimot man. Sige lang, lagi na. Dili tahingpit. Wala gina itong rason, di kita hingpit. Karoon na itong sugaton, ang bagong kinasal. Brother, ano ba yung mga bata, day? Nanganap ba dahin sila, o pa day? Atong sugaton ng mga bata, day. Pasok, mga bata. Nakaabay nila. Ihatag kanimo ang akong nabatunan. Tugma akong ipakita sa igsuon ko. Pamatud-an sa buhat ko ang gibati na ako. Makapalipay nga sila akong alagaran. Sa pagtaga nagtabang ni atong nanginahanglan. Kada adlaw Jehova pagtuo ko ng kalig-on. Ang akong gipanaan nimo akong tumanod. O Diyos nga Jehova, ako kang daygon, akong ipakita akong Salamat, Brother Ramiro. Okay, pwede na tayo makalingkod. Karon atong iskutan na ang tuwan. Paagi karon sa pagkuha o pagkaon, no? Ang atong pagkaon, tingala siguro ko daw may mga pagkaon sa lamisa. Bupe, atong paagi sa pagkaon karon. Doon na tayo upat ka yandang nga lamisa para sa bupe. O ato lang ang yun, ang matagusan, hindi lang ta maghuot, no? Paglinya. Giningalin niya, atong una ang pagkuhaon muna ang kinasal. Total, ang oras karon murag alas sa oras dadong. Sayo pa, pwede pa tamang tagalauna. Di pa sayo tamang paso, hindi na, joke lang. Kung una ang pagkuha ang bagong kinasal, uban sa ilang witness o ang ilang mga ginikanan. Naman na, namatay mga bukida, pwede tamo linya. Naman na taglinya, no, kaya maghuot ta. Kung may mga lingkuranan, nakita lang lingkuranan nila sa napit, hindi na kasi ang niya. Dire mga lamisa, dire. Ini nga lamisa, dire, para sa buwan.
buffet, pwede na to, pasok na to, linya. Basta dire nga buffet. Kinikinhay nga buffet, pwede na, oh. Linya nga buffet, mga isol, pwede na ninyo, linya. Pwede na direte. Pwede na dire. Sa gawas, sa buffet, pwede na po. Pwede na masuksan. Maison, ganun lingkod na. Brother Parella, pwede na mo. Brother, pwede na. Okay. Ato lang tanawin niya, kung huwag palin niya, dito sa tanong mo, sunod sa kay basin o. Okay, enjoy lang natin itong meal, no? Enjoy lang natin. Atong uban, pwede mabalik ha. Kasi kung na ito nga, di na pwede mabalik. Eh, dagang kita gandam nga sudan. Dagang gandam para karatong tanan, dire. Ingon sila Lin, i-play na daw. Ingon sila Lin, i-play na daw. Pwede mo balik. Lain-lain lamisa lang, may ilan sa muskati bukan. Mabalik mo sa laing lamisa kasi may bala na yun noon. Di ba? Pwede tayo mabalik kung kulangan ko ta. Ito na nagaganda mga pagkaon, bastante sa ito. Doy, pagkawas na Doy. O gato nagka-plaster na dahil lingkod. Amoy pa ibalo, doon na tayo may slideshow, no? May slideshow din pagkita sa TV, sa screen na to. Itong mga naka-plaster na diya, pwede mo makita sa slideshow. Sa inyong paminaw, ganahan mo tanaw sa mga nagkaon? Ganahan, ito yung slideshow. Sige, masalida ta. Manita naman ito karoon sa rin nasa slideshow nila. Sa surprise, ikan sa kinasal. Kinahin sa
Lagi. Brad. Kasi may pamagi. Paghahisa. Brad. Ha? Ikaw Brad, asan mo? May pamagi na to. Bato yan. Sabot ba ta? Sabot ba ta? May gamay na May istorya tao niya. Ako kayo lag balik. Grabe ang kagwapoy service. Chanloy din. Ako tayo ng Chanloy. Wala na, Od. Tara mo, Chay. Kira tungguan na vlogs mo. Paling kurang si Vincenz ba kasi? Ano ka mura na na? Oh, paano? Uy, balikin daw kayo tando. Noon ka, Brad? Sige. Yan. Tama, sa loob na naman mo ng daan. Ano naman to? Ang asawa na wala naman? Right. Ayaw gamay ka ng tanda. Ano ito, may nang sulat tanda. Oh, sige. Ayaw yan. Ayaw. Tago ah. Banat ka. Ano na? Ikaw.